Mato dia sa Ezekiel 18:4. Palihog sa inyong Biblia may igsoon. Ezekiel chapter 18 verse 4. Tanawa, ang kalag akoa, ang kalag samahan akoa, ingon man ang kalag sa anak. Ang kalag nga makasala mamatay. Ingon din ang kalag nga makasala mamatay. Pero lahi pod ang pagsabot sa ubano. Ang kalag nga makasala, makagawas no buhi gyapon kay kalag man. Pero unsa may gisgutan diya sa Genesis kapitulo 2 versikulo 7. Kung ang kalag patay ba o buhi? Aron masabtan nato may isang palihog sa inyong Biblia. Diya sa Genesis kapitulo 2 versikulo 7. O giporma ni Hubang nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. Unya yang gihuypan ang bangag sa ilang ilong niini sa ginhawa sa kinabuhi. Ang tao nahimong buhing persona. O kanang buhing persona sa laing Bible na buhing kalag. O dili patay kalag. Buhi man. So tama itong gingon sa Ezekiel nga ang kalag nga makasala mamatay.